Guys, ang buwad ang kuha gabi sa pano niya gi one man pikas o diba nakasudan na dayon. Ayan guys, yan nagpirito guys si Papa Dario. Lah buwad gitunga lagi ni gang na kumot nara napoy sinuan guys oh gi kuan nunon napirito na guys kay nauga naman pirito na dayon namin na ni isaw-saw suka nga aslom ang sili bitaw aggo sorry ka na lang kanon kay mawa jud atong diet ani. Afternoon, ako na po din si Charitable Vlog. Welcome to my channel guys. Hindi ako karon sa Alturas kay isubok ko sa cashier na mo guys o papalit sa iyahang kanang kuan kanang sudlanan kuno o sudlanan o mga kortina nga mura po kanang box ba guys sudlanan para amuang sudan sa mga hapin sa lingkuranan, mga hapin sa lamisa kay para sa office para intact pa kitaan ra og gusto nimong gamiton siya guys. Tanaw-tanaw ko diri og nagtanaw-tanaw ko og kuan guys frying pan tanaw ko og price siguro ni siya nga kaha guys na non-stick lagi niya ang presyo 1,210 mahal kayo pero nindot maguning non-stick guys pero nakapalit mig non-stick dito sa Korean surplus sa daang PhilHealth nice ya guys dagang culture siya guys diara ang ipapalit sa mong cashier guys tara guys tara guys kani muna yung ipapalit guys na mega box storage muna siya guys dahan kay mga butang guys saring mga dahan kay mga nindot ng mga butanganan o sanina guys para dili siya kanang kututon dili siya sudlon o kanang mga ilaga siya ako na ni siyang bayran guys matun ako sa cashier para cashier to guys para dito cashier so na ning bitbiton guys bugat-bugat ra pa guys agoy ganawi dai guys ganihara dai ko diri sa Tagbilaran sa si mismong city kay nagbayad ko SSS wala na ko nag video dito guys so kay kapilan ako sige vlog nga magbayad ko SSS siya karon diri ra ko ari nag video dahan kay kog lakaw guys matunta ko City Hall kay magkuhag marriage contract pero wala ra na dayon kani text man ang in charge sa marriage contract kay taga-amuha man siya ray gada ako rang kuaw dito sa ilang balay karong hapon guys iniglabay na ko so karon guys magdan ako sa kuan mega box storage kaya ako na ni siyang bayaran dito sa cashier
Bit galore na ko guys. Kanihara jud ko ni tagbilaran guys oy. Ga bordo-bordo. Ako na nang bayaran guys. Sa cashier. Asa? Pwede. Dili ba ako? Asa man. Awa na ra. Ay, bukat. Thank you. Sila sa sir. Sila sa sila. Man ako bayad guys. Huwat na ko. Kaya kuan pa guys, gibanganan pa agahong gipalit. Thank you. Tara guys. Bugat po guys, oy. Tindog-tindog pa ko ito guys. Maway kariyot. Magyan. Lagi ay. Ano na ko magawas guys sa 3rd floor. Ayan, isa po guys. Tindog-tindog sa quarry guys. Ay, hanga. Magbong bitaw ang cellphone guys ato sa ubos. Patay. Impas. Impas po. Di ako sa kuan guys, 3rd floor sa Alturas Supermarket.